from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mausab kanimo. Karong adlaw gisaulog nato ang pista ni Santa Isabel sa Hungaria, usa ka relihiyosa. Anak ni siya, prinsesa ni siya sa mga bantugang hari sa Hungaria. Niya pagkaedad niya 14, giminyo ni siya sa usasad ka prinsipe sa Thuringia, si Louis, Prince Louis. Unya pagkaminyo nila nanganak sila 3 ka buok. Pag-edad niya og 20 anyos namatay ang iyang bana. Niya ni-devote na siya sa pag-atiman sa mga masakiton o mga pobre. Pag-edad sa niyag 24, namatay pod ni si Santa Isabel. 12:31 namatay na ni siya. 24 anyos, 3 ka buok anak. Pero pagkaedad niya 25, usa ka tuig gikan siyang pagkamatay, gikanonize na siya nga santa tungod sa kabalaan sa iyang kinabuhi. Kita dinhi hapit na lang ta mga matay, di lang gyapon ta balaan og kinabuhi. Gigamit niya ang iyang gahom, ang iyang kwarta, ang iyang bahandi aron mabalaan ang iyang kinabuhi. So uban ni Santa Isabel, iampo nato nga ang mga gamhanang katawhan sa kalibutan, ang mga dato nga mga katawhan, maningkamot unta nga mahimong balaan, dili mahimong yawanon tungod sa ilang grabing gugma sa gahom ug bahandi. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis ilang bahandi nga hatagan usab sila kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naggasa kang Santa Isabel sa pag-ila o pagpasidungog kang Kristo diha sa mga kabos, ihatag kanamo tungod sa iyang pangama nga sa walay puas nga gugma makaalagad kami sa mga pobre o sa mga nanag-antos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Bisan kinsa nga wala makaila sa Dios, buang gayud. Ang mga tao nga sama niini nagtan-aw sa mga butang nga maayo nga naglibot kanila
ug bisan paniana wala nila makita ang buhi nga Dios. Nakatuon sila sa mga butang nga iyang nahimo, apan wala nila ilha ang naghimo niini. Hinunua, naghunahuna sila nga ang mga Diyos nga nagmando sa kalibutan mao ang kalayo o ang hangin o ang unos o ang nagtuyok nga mga bituon o ang nagdahunog nga mga tubig o ang mga bituon sa kalangitan. Ang mga tao hilabihan kalingaw sa katahom ni ining mga butanga nga naghunahuna sila nga kini mga Dios, apan angay unta sila nga makaamgo nga kining mga butanga adunay usa ka agalon ug nga mas dako kaayos siya kay niining tanan, kay siya mauman ang magbubuhat sa katahom ug siya nga naggama niini. Sanglit ang mga tao na hibulong sa gahom niining mga butanga ug giunsa niini pagpalihok. Angay unta nga makakaton sila gikan niini nga ang magbubuhat niini labaw pa kaayo kagamhanan. Sa atong pagkamatngon unsa kadako ug katahom sa kabuhatan, makakaton usab kita mahitungod sa magbubuhat. Apan tingali higpit ra kaayo kita niining mga tawhana. Tingali sa tinuray naninguha sila nga makakaplag sa Dios, apan wala sila makahimo niini. Gilibutan sila sa mga buhat sa Dios, nagpadayon sila sa pagtan-aw niini hangtod sa katapusan, nagtuo sila nga tungod kay ang mga butang nga ilang nakita hilabihan man katahom, kini na sila ang mga Dios. Apan bisan paniana, kining mga tawhana sa tinuray, walay katarungan. Kung aduna pa sila'y igong sa labutan sa paghunahuna, may tungod sa kinaiya sa universo, nganong wala man gayud nila, makaplagi ang Ginoo sa labing butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagapahayag sa himaya sa Dios, ug ang kapanganuran nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matagabi ngadto sa sunod gabi. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Walay sulti o pulong, kansang tingog wala mabati. Sa tibuok kalibutan, nadungog ang ilang tingog, ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, ang ilang mensahe.
kalangitan nagasangya sa himaya sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mauusab unya ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan, pagpangaon o pagpanginom, o nagminyuay ang mga lalaki o ang mga babae hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunop o milaglag kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon, pagpangaon o pagpanginom, pagpamalit o pagpamaligya, pagpananom o pagpamuhat o balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo o asupri miulan gikan sa langit o milaglag kanilang tanan. Mauusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni adtong adlawa, kinahanglan nga dili manaog og mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma, kinahanglan nga dili mopauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot, ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinoon niini, apan ang mawagtangan sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Niadtong gabhiuna may duha ka tawo nga magdulog sa higdaanan, kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babayi nga magaling, kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man Ginoo? Si Jesus mitubag, hain gani ang lawas nga patay, adto usab didto magpundok ang mga agila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihulagway ni Jesus unsay mahitabo inig katapos sa kalibutan. Nya ganahan namong matapos? Dili mo ganahan? Kita ra ba gusto kita itutuloy? Di taganahan anang wakasan. Itutuloy gyud. Pero ang Ginoo naghisgot gid siya katapusan din his kalibutan. Kay ang kalibutan man god mga igsoon dili mao ang Ginoo. Binuhat ra sa Ginoo ang kalibutan. Sige lingi ay mong tupad ina binuhat ra ka. Binuhat ra ka. Dili man ka maoy magbubuhat. Sa ato pa kay binuhat ra man lumalabay. Nabitay na nagbuhat og balay dinhi sa atong parokya para ilang kapuy-an.
nangaigo sa Bagyo, nangaigo sa Anay ug Agayay, nya wa sad sila'y kwarta karon 40 na gyung batias ilang balay. Nya ako isip mag-birthday karong November 24 sa akong ika-60th birthday, nakakita ako aning maong sitwasyon. Ako nirong gisuwayan og tabang nga ayo-ayo unta ang balay. Nya kamusang nipalit aning atong slot nga CTO or Christ Transforming Union, makatabang sad mo pag ayo sa balay. So naa na tay mga duha ka balay nga basig mahumana karong adlaw or ugma ba atong giayo. Nya daghan kaayo nga makapatandog nato kay nangaguba na ang balay kay lagi binuhat ra. So tanawa sa nang inyong naong, di balahi ang inyong naong sa una katong bag-o pa mong nadalaga, bag-ong naulitaw karon nag-anam nagkaguba, wa nay ngipon, yat-yat nagnaong, yat-yat nagsampot. Ang tuhod magkurog-kurog na inignaog, sa una magambak-ambak ra na sa mga hagdanan, kat-kat anang kahoy, ambak na tos ubos, karon bisa nalas pagtikang sa hagdanan, gakurog ng tuhod, gubaon na kaayo, kay nga naman binuhat ra. Muna ningingon ang Ginoo ba niingon ni Hari Solomon diri sa unang pagbasa, kung magsigi tag higugma aning binuhat sa Ginoo, unya dili na ta mahigugma sa Ginoo, buang ta. Ang tao nga nahigugmas mga binuhat sa Ginoo sama aning kalibutan kana mga tubig, adlaw, bituon, tanom, mga bato, mga beauty sa kalibutan, nya mo na iyang gihigugma pero di siya kakita Ginoo, di siya mo ilag Ginoo tungod aning iyang mga nakita, buang ng tawhana. Kanang magsigig tanaw anang samin, magsigtanaw anang samin, hala sigig yung arrange anang iyang naong haron mo gwapa gyud kay siya pero di siya kapasalamat sa Ginoo nga naa siya'y naong, buang na. Siging gamit anang cellphone, siging tulpok anang cellphone kanang computer niya, lingaw kay siya sa iyang computer, lingaw kay siya sa iyang cellphone pero di siya mo ilas Ginoo, buang sad na. Siging drive anang iyang sakyanan, panindot anang iyang balay, lingaw kay siya sa iyang sakyanan o sa iyang balay o sa iyang dako kayong bahandi, kay dato kay siya pero di siya mo ilag Ginoo, buang na. Ikaw na be, lingiyay mong tupad ning na wapa ka mabuang, nabuang sa kwarta, nabuang sa bahandi, nabuang sa gahom, kanang nagpinatyanay karon kay gusto na siya nga siya mo'y hari, siya gyud mo'y haod niya, patyon tika kung di ka mosunod nako, mo nang naggubat na, nangabuang na nalimot na nga kitang tanan mga binuhat lamang. Yan na. Kinsa may taong malinawon, kinsa man ang mga tao nga niilas Ginoo nga maoy magbubuhat, unya higugmaon ang magbubuhat, dili ang binuhat. No, sa atong tubag sa Salmo, ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Ighangad datos langit, dili ta mag-ingon, la kanindot sa panganod, hala nagdancing sun, dili ta magsigig tan-aw ana. Ang atong tan-awon, kinsay nag-arrange aning kawanangan, kinsa may author aning atong gitan-aw nga mga may kaing pagka-arrange nga mga sapa o mga kabukiran. Original ba? Na karon tanawa ang mga tao nga wa mo ilag Ginoo, ang bukid gihimo ng mga balay, ang tubig mo dalos na ngadtos ubos, ang mga sapa sa gipangsirad-an sa maayo, ni clog up ang mga drainage na naglunop na, naglandslide na. Kinsa may gabuhat ana? Ang tao.
ang mga kalasangan gipangguba ana mao na nahimo ng gubaon ang kalibutan. Ug mao na kuyaw kayo. Ang mga santos, mga igsoon, makakita gid na sila sa Ginoo sa tanang sitwasyon. Si San Agustin ingon siya, dugay kay kung nakakita nimo Ginoo tungod kay nalingaw kay ko sa imong mga binuhat. Wa ko kakita nga di aday kasud sa akong kasing-kasing. Ang akong nalingawan ang dihas gawas na imong mga binuhat. Ang mga santos kakita gid na sa Ginoo labi na gyud diha sa kahimtang sa mga kabus og mga dinaog-daog kakita gid ta Ginoo diha. Si kaila mong St. Thomas Aquinas, wa mo kailang mga Santo Tomas dito sa akong giskwelahan sa University of Santo Tomas, mo na ilang sentro nga patron dito si Santo Tomas de Aquino or St. Thomas Aquinas. Porting brighta ana niya, theologian, philosopher, usa na siya sa mga grabe ka bright. Nya na siya gitawag og 5 ways to know God. 5 ka paagi aron mailhan ang Ginoo dinhi sa atong nakita. Murabag gikan sa atong makita ngadto sa dili makita. Kay bawo mo sa iyang giingon nga 5 ka paagi nga mo'y mo remind niya nga naay Ginoo. Wa mo kibaw no. Naaram na sa Google, inyo ram nang i-click 5 ways of St. Thomas Aquinas. Ang una gyud kaning movement, kaning lihok ba? Para to mga bata no, lakaw sila ngadto, lakaw sila dire. Niingon si St. Thomas, kung naa gani mulihok, do na gid nay nagpalihok. Nya kinsa man gyud udang mo palihok sa tanan. Para sa niya akong kamot nilihok man eh. Ang ako bang kamot mo'y hinungdan nga nilihok ni? Dili no. Unsa may nakapalihok ani akong kamot? Ha? Basig ang akong utok. Kaya na may mga kamot nga nag-ana na lang din amulihok. No? Basig di na connected sa utok, sa nerves. Ana, yang ako ding utok mo hinungdan. Nga daghan man dihang mga tao nga sama nako muhigda din aman sad maglihok kanang naasod sa lungon. Di dili gid na ako. Ana ba? Do na gid nagpalihok ana nga dili muhigdag lungon. Nya sa sige niyang investigate hangtod mo ending gid siya nga ang prime mover, ang una gyung mo palihok unya gasigi gini siya glihok maunay Ginoo. Inana ba? Giduka naman hinoon mo diha. Wa na mo'y lihok. Nya ang sunod kanang gitawag niya efficient cause. Do na gyoy hinungdan nganong nahitabo ni. Gitawag niya cause and effect. Do na hinungdan, do na say epekto. Sama anang nganong ang imong kaldero nga gibutang og tubig nibukal man ang tubig kay di ay kayo sa ilawom. Ana so muna nya ngano man na nga kanang imong tupad mao man ay iyang naong dili man na siya mo naghimo ana do na gyud hinungdan. So kining maong primary cause matud pa ni St. Thomas mao na ang Ginoo. Munang ni epekto ning tanan na ay bukid, na ay bituo, na tanan ng gawas ni duna ni siya'y source o mao na ang Ginoo. Cause, effect. Unsa pa man tilain niyang giingon? Kana kunong possibility o necessity. Kanang necessity pasabot permanente gina siyang naa, di na siya mahimong necessary gina. Sama nang galingkod mo ron diha kanang bangko nga inyong gilingkuran unsa man na
Temporary or necessary? Di na necessary, mga guba ra na. Unsa may necessary diha? Nganong naamang kay gilingkuran? Tingali na ay kahoy. Ang kahoy, basta naalay kahoy, nagit tayo mahimong lingkuranan. Mga inana ba? Unya kay ang kahoy, mawa raman sad na siya. So doon nagyoy tighimog kahoy. Nga doon na siya daghang kahoy. Nya kinsa man ni siya nga di gyud mahunong ang iyang pagsigig panghimog kahoy hangtod sa katapusan, wa nay katapusan. Mao na ang Ginoo. Mao na siya permanente. Tanawa imong naong anong nikunot naman na nga sa una sinaw man na. Di ba? Sa to padili gina permanente imong naong. Bisag kung saon pa na nimo mag-anam ginagkalusno. Pero doon na naman sa laing mga naong nga muhamis na pod, nya mulusno na pod. Nya lain na sang naong muhamis na pod, lusno na pod. Kinsa may nagsigig himo og hamis nga naong? Mao na ang Ginoo mo na nagtanaw nimo sa imong naong nga hamis ika naagi Ginoo. Pag tanaw nimo na lusno na kunot na kaistanan ika gipalusno na sa Ginoo. Ana, di magsigig problema diha. Mao na siya gitawag og necessary being ang Ginoo. Nya ang sunod kaning gradation, kanibang mag-anam-anam og level ba na ay gitawag na to good, better, sa sunod na best. Mag-anam-anam ba na ay mobo, small, nya na ay medium, na ay large. Nya matud pa ni Kuan, matud pang Sintamas, di man ni pwedeng magsunod-sunod ning kaning mga panghitabo, kining sitwasyon nga dunay labaw, dunay ubos, kung wa pagyoy kinatasan kanang gitawag niya the perfect being. Perfect ba? Sa nobody's perfect. There is only one perfect being. Matud pang Sintamas nga mo'y hinungdan nga magsigi gini og ka sakasaka ang atong kinabuhi og mauna ang Ginoo. So ay kabalaka kung ang imong anak karon buangon, gitawag na siya bad, og mopaduol ang kas Ginoo, basin ang bad mahimong good. Nyag mopaduol kas Ginoo, ang good mahimong better. Kay tuaman ang perfection imo mang gisunod, di mahimo sa nang perfect. Maubitan lang na ay mga ginikanan, moingon dayon ako padir ang akong mga anak di nagyod mabangbang portigyong wanay tahod. Anak ko, paduolas Ginoo, paduol lang. Kanang imong anak mamagnet ra sad na siya, marawag magnet ba na. Mao na siya ang perfect being, mao ang Ginoo. Nya sunod kaning design, kaning mga design sa atong kalibutan. Kisa may nagbuot nga ang kana mga bato mao na iyang porma, nya nigtan-aw na to sa nature, mo to, wow, kanindot. Hala ka puti sa baybayon, ana din tano. Hala kanindot sa mga bato ang formation sa mga bukid, di ba? Why kamot nga naghimo ara? I know nasa gitang tog man-made beauty, pero lupi gid na siya sa natural beauty. Kining beauty bisag ginagmay og dinagko matud pang Sintamas nagkinahanglan ni og intellect. So do na gyud permanently intelligent being nga diha ta ni ambit aning tanan natong mga intellectual capacity to design. Nya kining maong intellect nga kinadak-an nga intellect nga di mahuman og di gyud matapos, mao ni ang Ginoo. Yun na ba? Sige, lingay mong tupad. Ingna kahibaw ko ang Ginoo mao'y naghimo nimo. Kay basin ang imong unahuna ang iyang papa mo'y naghimo nya imong nonray nimo liwat na sa amahan. Ay natinta lang na sa yawa, munang mura na siya giyawan noon karon. Pero ang Ginoo may naghimo ana, dangop sa naghimo
Mabitaw din karon kaning atong gipamaligya nga slots unsa may atong gihuna-huna nga ang Ginoo mo'y nagbuot nga mamaligya tag slots. Nya unsaon man ni nato inighuman natog dawat, ibalik nato sa Ginoo. Dili nato isod sa bulsa. Ingkaw niya pa dirwa na kay kwarta kun imo nang gastuon tanan nga gipanghatag. Unsa nalay para sa imong future? Ay, so don't worry. Dunay source sa wealth nga di gyud mahurot og mauna ang Ginoo. Muna ma-relax dayon ka basta naa ta aning huna-hunaa. Muna si Saint Elizabeth ni dritso gid siya hatag sa tanan niyang bahandi pagkamatay sa iyang bana, ang lugar sa iya nga share iya ginang gipanghatag tanas mga kabos, gitukod niya mga hospitals aron tabangan ang mga kabos, total naa may Ginoo. Ug wa na siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon. Gipugos siya nga magminyo pag-usab kay bata pa man kay siya, 20 years old pa man siya atong pagkamatay siyang bana, wan agid siya nagminyo. Iyang gi-offer sa Ginoo ang tanan niya sa dihang murag gipugos gid siya kay guwapa man ni kay siya. Ingon siya, sige ron pugsa ko, ako'y mangunay og putol aning akong ilong. Kay ang ilong man mo'y makapagwapa sa babae, no? Usahay nawa ko nun ang inyong ilong, nakapagwapa ba na ninyo? Ang iyang buhaton kuno putlo niyang iyang ilong para wa na kuno malipay sa iyang beauty, wa na ganahan mga sawa niya, awa na lang sad siya pugsa. Naiuban mo nas ginhawang pa-injeksyon sa ilong para munindot siya iyang putlon. Kay nga naman, the beauty of God mo iyang nakita, dili ang iyang beauty. Muna salamat ha sa ning palit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 323 ka slots, pero naapay 59,677 ka slots nga available. Nya ang ato sang sitiyo nanatay halin nga 18,914, napay 21,086 slots nga available. Nya nani 60 slot challenge, tag 100 pesos lang ni siya. Nya sa ato sad nga kanini ang kuan sana 30 katong DSAP, sa atong DSAP na nasay additional nga halinato, niabot na ang mga pledges og 114 ka slots, o niya 26 slots na lang ang available. Niya sa 114 slots nadawat na nato ani ang 100 slots actual cash investment, ang pledges 14 slots pa. So tag 500,000 pesos per slot ni siya with 25% interest per annum. So kining tanan bunga ni sa Ginoo nga maoy nagpalihok sa tanan, o kinsa tong mudangop sa Ginoo iya ra sa nang suplayan kay siya man maoy prime mover, prime inspirer. So atong pakpakan ang tanang ni cooperate sa Ginoo. Salamat kaayo. Kamong na ay mga 500,000 diha, ipalit dapay 26 ka slots. Di maganaman na gini siya kahurot. Nasa 20 takes na ako, Father, di lang kumusaad og pila, pero ako patong subayo ng ako ditong deposit, time deposit kay ako lang sa to dinhing ipagamit. Basta mga buutan na ni mga tawhana i-terminate nila ilang time deposit. Nagani oban maingon, naaman ko'y i-loans bangko pa der kay di ako gipatukod nga balay, ako lang ning pasubraan aron na kining akong sobra nga loan ako ning ipuno diha sa imong kuan kanang DSAP ana, kay haron maka tampo-tampo sa ko nako kanindot ana. Naghuna-huna ba, gigiyahan sa Ginoo, gi-inspire sa Ginoo, kay lagi ang Ginoo gyud maoy atong gauna. Okay na yung atong mga projects din dagko man ni kaayo, mahimo ra gyud kun ang Ginoo mo itong dangpan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na din ata mabalaka kay naay Ginoo, ing na
ayaw nagkabalaka. Naay Ginoo. Nyag mamatay ka, naaray mo puli nimo. Ay kabalaka. Di ba? Kaya ang Ginoo magsigira naghimog tao. Ingka ang akong mga anak, ay kabalaka. Naay Ginoo mo ra na mo supply anak. Ang akong bana, makakita ra naglaing asawa. Kuan lang yun ka ng dawata lang yun ng tanan. Nya ang akong ang akong bana pa dero, ang akong asawa pa dero, mamatay ko, unsa no yung bata para ba ni? Basig mahimo sa ng santa or pwede sa na siya maminyo ikaduha. Mas guwapo pa nimo. Ana. Ang Ginoo ra gyud ana mo imo kuan. Na sa uban 80 na edad mangandoy pa gyud pader kakita pa kakugbana ada kamatay na lang tingali diha ay kanang hapit naman ka musaop kanang ay nalag pangabisyo pero ihatag sa Ginoo ngano gundili Ginoo gyud ang atong agdon. Sige manindog na ta mga igsoon sa atong pag-ampo sa atong mga panginahanglan atong ibutang ang atong timos nga pagsalig diha sa atong langitnong amahan. Busa malaomon kitang moingon Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Nga ang simbahan magdani sa mga katawhan ug sa mga kanasuran ngadto sa dalan sa kaluwasan pinaagi sa ilang buhing pagsaksi magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga ang mga Kristohanong matuhuon magsangyaw sa ilang pagtuo sa kinabuhing dayon ug makaamgo sa tunhayng sangputanan sa ilang mga binuhatan magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga makapangandam kita sa atong kaugalingon alang sa pag-abot sa gingharian pinaagi sa atong makanunayong pagpuyo diha sa kamatuoran sa kamatinud-anon ug sa paghigugma magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga ang mga biktima sa panaog-daog ug sa mga pang-abuso magakitag matuod nga kayuhan ug sa katapusan makakabuot og hustisya magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga ang mga nangamatay mabanhaw ngadto sa himaya sa kinabuhing tunhay magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo uban sa gugma ug pagpaubos sa pangama ni Santa Isabel pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakrisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa pagkapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, malig-on sa paghigugma kanimo ug sa isig katawo, pinaagi sa panigingnan sa imong mga santos sama ni Santa Isabel sa Hungaria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos o diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagawaman, puno ang langit yuta sa iyong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online na mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Isabel ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ng himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayon sa kalan ko na mo sa matagan lang, ihatag ka na mo karong adlawan, asay luha kami sa among mga sala, paingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulat. Inuluan-luwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyong tanan. Manausap kanimo.
Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Itugot Ginoo nga kaming buhong sa santos nga pagkalawat makasunod sa mga panigingnan ni Santa Isabel sa Hungaria nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma ug nagbuhat og mga kaayuhan sa imong katawhan pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung makita gid nato ang Ginoo diha sa iyang mga binuhat. Salamat sa nagtan-aw sa Ginoo dinhi sa atong simbahan ug sigig balit sa atong mga slots. So padayon tagpalit sa SBF DAG tag 500 pesos per slot. Nya ang atong sitiyo kotobra ni karong November 24 pero basig mulahos ni sa November 30 ug di ni mahurot tag 100 pesos per slot. Nya ang ato sang DSAP investment slot na pa 26 slots nga available tag 500,000 pesos per slot pod ni with 25% interest per annum. Salamat kay inyong tanan. Ato silang tagaag masipang pakpak ang namalit na niin. Praise the Lord. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan,
sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimbahon